22 anyos nga upunganon nga sakop sa national team sa arnis alang sa Southeast Asian Games, misaysay sa dakong adjustment nga iyang gihimo, labi na kay graduating student siya karon sa kolehiyo. Apan determinado siyang makalangkat og gold medal alang sa nasod. Ano ang report? Usa si Maria Crystal Jane Sapio sa 16 ka mga sakop sa arnis Philippine team nga ipada sa Cambodia karong Mayo 8 alang sa Southeast Asian Games. Kauban ni Sapio sa Philippine team ang laing upunganon nga si Maria Ella Alcoseba, 21 anyos. Si Crystal Jane makigsangka ubos sa anyo category o ang demonstration of artistic, choreographed, pre-arranged sets of movements, offensive and defensive techniques gamit ang stick o baka kahoy nga replika sa usa ka bladed weapon. Samtang si Maria Ella ang usa sa mga pambato sa nasod ubos sa sparring live stick category. Dungan nga nakasulod sa Philippine team sila si Crystal Jane ug Maria Ella niadtong 2022 human sila makasud sa qualifying round. Busa pareho usab silang nag-adjust sa bagong environment ug ang malayo sa pamilya. Apan mas doble ang adjustment nga gikinahanglang buhaton ni Crystal Jane kay graduating student siya karong tuiga. Fourth-year college student siya karon sa CNU ug nagkuha sa kursong Bachelor in Physical Education. Narasag ko sa internship nako nga part nga semester. And then ang problema is dili na nako siya mahuman since ang training is naman diri sa Manila. They'll give me mga schoolworks para sa makaapas ko sa amoang eskwela, sa akong pag-eskwela, sa akong pagka-intern. And then, hopefully, makagraduate sad. So, dili gid siya ingon sa yun, ma'am, kay, syempre, after training, kapoy sa dang lawas, and then, sa pagbuhat sa activity, dapat nakakondisyon sa dimong utok. Matud ni Mary Jane, wala niya damha nga mamahimong sakop sa Philippine team kay naaghat lang siya pagkat-on og arnis aron mapabilin ang kahimsog sa iyang panglawas ug makat-on og self-defense. Apan sa iyang pagbansay-bansay, nakita niya ang dakong tabang niini kaniya isip usa ka hingkod o gani kini ang iyang nahimong giya sa pagpili niya sa kursong Bachelor of Physical Education. Ako na sad ang soon mahimong coach para sa uban, mag-aspire na sa mga batang atleta pohon mo nang nag-physical education ko, nagmaestra ko, ma'am. Karong Mayo 8, mularga na ang Philippine team paingon sa Cambodia. Busa subsob na karon ang ilang pagpangandam ning nahabiling pipila ka adlaw sa training. Una talaga is si God. Wala ako dito kung hindi dahil sa kanya. Pangalawa, yung parents ko, sila yung naging support system ko na ito sila nga, kaya na ako, mo nang agree sila nga, muari ko Manila, bisag ni child ko. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.